kani guys, mao ni ang Barangay Road padung sa kanaang Pangas Falls. So kuan dili pa siya cemented road. So di pa sementado nga agianan, so napagyo mga lubak-lubak. Siguro kung mag-uwan dili good ingon kayo nga lisod. Pero mo lagi na lubak-lubak. So hinay-hinay good og padagan kay aron di mo mga dusmo. Welcome gitag maayo sa Pangas Falls. So back to back ng ilahang pag-welcome nato. So dapat ta sa Pangas Falls. So while dapat ta sa entrance mag-mask ta kay dili pwede nga dili na mag-mask. Okay. So, back to back good tang welcome. Charot Oh. Picture lagi ta. Hindi kay pangkuan ng lagay inday. Pila entrance ate? 30. Nagkuan pa mag-sign. So, hi guys. Nanami karon sa Bilar, Pangas Falls. So, ganina is dito mi sa lain to siyang Pangas sa kuan to sa Guadalupe Carmen Pangas Falls. So kawa mo gi kataw-taw kameraman sumuo tong namalhin mi dire sa Bilar nga Pangas pod ang ihang simpangan. So as Ate Lilia said is mao na gyud ko na tinuod nga Pangas Falls. So ang entrance fee dire is 30 pesos. So affordable ra kaayo ang 30 pesos. So, give back to back welcome gud ta diri sa Pangas Falls. Dili gud mo ato ang picture taking, so mag picture sa mi. I'll keep on watching. Picture? 1, 2, 3. Asa pwede ibutang ang kuan magkatay? Doon na lang magbutang ratat. Ano mi sa kanaang dool na gid sa falls. So, unya na muna kayo ipakita. Ayan na kayo pakita ang falls. So, diri is pwede ra mo dili magkuha og cottage. Pwede ra sa kanaang kilid ra nga ibutang ang inyuhang gamit. Daplente te. Ay, kabibo nila ay. Bitlok sweet. Tagadere ra mo? Tagadere ra mo? Ha? Oh! I-follow good ko!
Elias. Oh, mana? Manamig pangaligo, manisod ni og ilis din. Kapoy. Kapoy maligo. So, padong nami uli, then mahapit ko nami sa bridge. Nako na bridge dito sa unahan, nakakita sila. So, muhunong ko nami. A few inches later. Dara, malakaw ra di ay gikan sa kanaang Pangas Falls. Makita ra ninyo ang bridge. So, muhunong sa ko nami kadyot, mo tanaw. Mutanaw sa mi sa bridge. So mag selfie. So ani muna yung bridge. Charin. Malakaw ra mga waray pila ka segundo or minuto. Una Mr. Tan. Kay may nang ikaw ibala una. Oh, no. May lagdili gabok ilang bridge. Uy, hinay in town. Naman day hagdanan galisod-lisod pag yun ta dito Gabok, ma'am? Gabok? Oh my God. Look jud ko basta inani. Oh my God. Madlock ko. Di ko magpa. Oh, no. Di ko mulahos dito sa Pikas, sa Tilel. Di ko mulahos dito sa Pikas kay hadlock. Oh my God. O kamurado. Ginuo ko? Dali Dali, o kamabitay na ingon nga manhit Hanging bridge man. Hanging lagi na, kaya mahanging punta ron. Ginuo ko, Maria. O, to nga ulit man, wala mo dira Basta kayo maghunit ko dire. May nandi ko maapila lang. So, ate Lels. Namo na. Kamusta imong laag diri sa Bilar? Okay, Kaya. Nahadlok na dito. O sa mga expectation? One siya. Expectation versus reality. The best. The best jud. Hindi siya ingon nga scam. Char. Legit na legit. Oh my God! Oh my God, dilagiti! Oh my God! Oh no! Ay. Lala, bawal ko na oy! Bawal ko na oy! Bawal pa na. Oh, ta! Ha? Bawal ko noy. So sila nagpadayon, ako di ko buadto kay mahadlo ko kay nilagiti. Og maora ni ang atong video karon. And always remember the purpose of our lives to be happy.